adultery. Diin man ning suguan nga didto man isda ang tugon gihisgutan og balik ni Kristus bagong tugon nga dili ka manapaw. Unsay hinungdan ngano nga naay husayon sa barangay, naay magkinihaay, magpinatyanay, tungod man ni anang pagkadili na musunod diha sa mga sugos na pulo ka sugo ningon don't commit adultery, di ka manapaw. Naay mga gani di man pag-unsa, naay mga daga dili daghan pero naay mga daga nga makigrelasyon ri hapos lalaking minyo. Oh. Unya naay mga babae, mga asawa o mga bana nga na nakig-ismiringhoy pa og lain nga kiliran. Ngano man na tungod kay wa nay pagtuman sa mga sugo diha sa napulo ka sugo og kining mga pastor nga nagtudlong pagtuo na lang wa ng sugo kay way makatuman na dinis bugo. Daghan kay magwali-wali ana bugo wa ana kasgo way makatuman ana. Ang gisulti dinhi, thou shall not covet adultery, dili ka manapaw. Busak kining mga tawo nga magtudlo nga wa na ang napulo ka sugo, dili na mosunod sa kasuguan. Kamo dihang mga bana, kamong mga asawa, ayaw mo kumpiyansa nining klasihas mga tawo. Ngano man, tungod kay wa na ni kahadlok dihas Ginoo, kay di na ni mutumas kasuguan. Remember, thou shall not covet adultery, dili ka manapaw. Delikado mong mga gwapa og asawa, mga gwapo og mga bana. Ha? Kay naay mga na nagtudlo nga wa ng sugo. Unya, nag-ingon man, thou shall not covet adultery. Daghang mga pamilya nga nangabungkag, kibiyaan lang, ha? Kay miadtog laing kiliran. Unya, ang sunod, gisulti dinhi, matud pa dinhi, don't murder, dili ka magpatay. Tanawa, ngano nga ang mga prisuhan karon na aning mga mga daghang mga nabilanggo niining pagpatay, ha? Unya magpatuo pa nga sila'y gitukod ni Kristo, sila'y insakto, ha? Dunay akuan nagpastor nangumbinsi siya, nagmensahe, ari diri sa amo, balhin diri sa amo, kay og sa debate ug maalupig tas debate ni amay atong paratigbas. Mao mga klase sa mga pundok o sa taong nagtudlo dili sa ikaluwas kung dili sa iyang ikalaglag sa tao. Nag-ingon ni don't murder, dili ka magpatay. Oh, sunod, don't steal, dili ka mangawat. Makita ni mo ni ang gisgutan, mga pagpanapaw, mga pagpatay, ug pagpangawat. Nga naman, wa na itudlo ang napulo, ang kasugo anis napulo kasugo. Unya, nag-ingon din ni, don't lie, dili ka magsaksig bakak. Unya, niya, kadaghanan ron, mga bakakon. Nya, kinsa maning mga bakakon. Wa man na magsunod sa kasuguan. Oh, nawa, Juan 2:4. Siya nga mag-ingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ang tao nga wa na magsunod, magbantay sa sugo, unsa na? Bakakon ug walay kamatuoran. Nan, sa imong paghunahuna, iya nas Ginoo mga bakakon. Juan 8:44, kamugikan sa inyong amahan nga mong yawa, kay iyang yawa, among amahas mga bakak, ug siya bakakon sukad pasinugdan. Amahan gani, meaning na ianak. Oh, karon kinsa may mas bakak? Si Satanas. Kinsa man iyang mga anak ni Satanas? Mga tao na nga wa magsunod sa kasuguan, kay siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Munang naghunahuna silang yes Ginoo, Kristohanon kuno sila. Pero giunsa daay ni sila? Gihimo ra ni ginamiton siya wa. Oh, ngano man, wa magsun mga bakakon, matud pa walay kamatuoran. Kinsa ni ang wa magsunod, wa magtumas kasguan. Bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Put pasabot, wala niya si Kristo. Kay ang Juan 14:6, si Kristo man mao ang dalan ug ang kamatuoran. So klaro ning gisulti din yo nga matud pa nga kanana ang don't lie, dili ka magbakak. Sunod,
Honor your parents. Tumahod ka sa imong mga ginikanan. Munang makakita mo mga anak nga mga way batasan, wa na'y pagtahod sa mga ginikanan, resulta o bunga na sa mga pagtudlo sa mga taong wa na ang kasuguan. Unya ang sunod dinhi matud pa and so on ug uban pa. Bantayan nato na ha. Unya sa kanang 21 nagingon, the man replied, og ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ning gituman ang tanan nga mga kasuguan sukad pa sa akong pagkagamayng bata. Di kamo dihang mga bakakon diha. Nagsige mo wali-wali dinhig bugo. Unya mo ingon mong way makatuman? Na klaro aning gibasaw. Nag-ingon dinhi, matud pa the man replied, I've obeyed everyone. Ang matag-usa yun. Matag-usa of these laws. Since I was a small child. Nya moingon mo way makatuman. Paskang bakakuna. Unya, ang inyong doktrina, gitudlo na sa Biblia, gidoktrina na, diha ra na sa inyo ha. Karon, klaro, og tinaw, ang gisgutan sa Biblia, asa man ka, anas lubog, nga ni klaro, ni tinaw, ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, so siha ka ng imong gituhuan o gibarugan karon. Kung gitudlo ba na sa Dios, dinis bala ang kasulatan. Basi gitudlo lang na sa imong leader. Imo ang pangulo. Kana pamalandungan ninyo o hunahunaan ninyo ang panahon nato talitapos na. Unya kanus apamanta mutalikod sa kangit-ngit og atong higugmaon ang kahayag. Timan igyod nga daghan ang mga bigo unya sa adlaw sa katapusan. Pero si Kristo namulong na nga daan, Mateo 7:21, matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon unsa may kabubuton sa Dios? Salmo 48 nagingon, nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, oo ang imong kasuguan ania sa akong kasing-kasing. Kabubuton sa Dios na ang kasuguan sundo nimo. Karon mga kaigsunan, para nis mga tao ha, sige guwaling way makatuman anang sugo, dinis bugo, maniid ra man ko gyud, di po ko gyud hinoon manghilabot pod niid ra ko. Kung sa may gisulti ni Kristo, tubagaragon ninyo ni, kining pangutana ni Kristo, niya importante ni, dili man ni pangutana para sa tanan, para ni mga taong wa magsunod sa kasuguan. Lucas 6:46 na yun, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Tubagan ninyo ni be? Sa English nga pagkasulti na yun, and why call ye me, Lord, Lord, and do not things which I say. Muna'y gipangutanas Ginoo, hala, tubagan ninyo ni. Remember, Jesus Christ says, you know what the 10 Commandments say. Mabuhay kay gala, imong gipatalinghugan ang pulong sa Dios nga nang kamatuoran. Tuguti, nga ang pulong sa Ginoo, muusab o mubag-o sa imong kinabuhi. Kay ang pulong sa Dios magatudlo nimo ngadto sa kaluwasan. Ang gingon, matud pa, adawatan nyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higalas paghatag og dugang tubag. So ganiha atong live na putol to niya karon nabalik na sabta. Ni Kuya Libby, maayo kay nabalik ng programa. Salamat sa Ginoo. God bless. No? Gikan ka Brother Ronilo Itang. Niya po si Miriam Husay Anonsiado. Okay, salamat. Sister Miriam Husay Anonsiado. Niya atuning tagdon makadiyot ang mga nahidugang mga kahigalaan nga naglantaw karon. Niya si Brother Edward Reyes. Niya po mga nag-like sila si Brother Ronilo Itang, Elisir Mahinay, Maricel de la Cruz,
Simor Moralde. Niya ay naglabsad nga nahidugang sila si Brother Ronilo Itang, Tomaylo Linad White, Jerry Villamor, Sel Bruniola Sanchez, Miriam Husay Anunciado o si Jim Merced. Okay? Padayon tahigalas paghatag og dugang tubag, manghinaot mi nga inyong nasabtan ang mga tubag nga among gihatag o ihatag karon nga buntaga. Sa pangutana nga matod pa dinhi nga ni anata sa bag-ong tugon sumala sa Biblia o wala nakita sa pagtuman sa kasuguan. Aning 10 Commandments. Kay ni anatas bagong tugon ang pagtuman sa kasuguan di na pwede. Kay ang giilis sigala pagkamatarong na pinaagi sa pagtuo. Mao nay punto niya. Pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Pagtuo na lang. Mao nay giilis daw. Kanya ingon siya nga dili na sa pagtuman sa napulo kasugo. Mao nay labing tinuod. Okay, salamat sa pangutanang gipadangat dinhi. Manginaot mi nga alang sa tong higala, iyang masabtan ang mga tubag kay nga higala ibis manggod nato sa Bible, no? Ibis man nato sa Bible ang mahitungod sa pagtubag sa pangutana. So, tinuod ba nga ang bag-ong tugon wala na nagtudlo sa pagtuman sa kasuguan? Tinuod ba? Ato ning tanawon karon. Tinuod ba nga ang pagkamatarong pinaagis pagtuo maunay giilis sa pagtuman sa kasuguan nga mo hinungdan nga di na tumano na napo kasugo? Tinuod ba nga maunay giilis o giilisdan ba? Tinuod higala ang Biblia nagsulti og pagkamatarong pinaagis pagtuo. Kana mo man first step ba? Pagtuo ngadto sa Ginoo. Mo ganay unang buhaton sa tao. Kita guntanan makasasala magudta sumala sa Roma 3:23. Ang tanang tao nakasala o nawagtangan sa himaya sa Dios. Nakasala tang tanan, makasala tao kay nakasala man tang tanan, nagkinahanglan tahigala nga pasayloon ang atong mga sala kay di na ta matarong atubangan sa Dios tungod kay kita nakasala. Unsa ba gyud ang kahulugan sa sala? Ngano nakasala man ta? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapa sa sugo. Ngano di ay nga nahulog man ta sa sala? Tungod kay naglapas ta sa sugo, may sugo tang gilapas. Hinungdan nga ang tao nakasala kay naglapas sa sugo. Kanya, kay nakasala man ta tungod sa itong paglapas, nagkinahanglan tag manuluwas mahigala. Unsay buhaton nimo? Kinahanglan mo tuo ka sa manluluwas nga maoy mo pasaylo sa imong sala. Munang pinaagis pagtuo. Mo pasaylos imong sala ang manluluwas aron madeklarar kang matarong kay di ka pasayloon sa imong mga paglapas. Dili ka mahimong matarong atubangan si Ginoo. Nagkinahanglan diag kaluoy, nagkinahanglan tag grasya kaluoy gikan si Ginoo nga mapasaylo ang atong mga sala ngano nakasala ta tungod kay naglapas sa sugo. Sa Tito 2:11 nag-ingon si San Pablo kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Pila ka tawo ang nagkinahanglag kaluwasan mahigala? Tanang tao nagkinahanglag kaluwasan. Nganong kita mang tanan kay human kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao ang grasya or kaluoy sa Dios gipadayag. Nganong nagkinahanglan tag kaluwasan kitang tanan tungod kay kitang tanan nahulog sa pagpakasala, may gilapas tang sugo sa Ginoo. Mao'y hinungdan nga mianhi si Kristo
Maotoy kaluoy sa Dios kanato nga maoy mo pasaylo sa atong mga sala. Nagpakamatay siya sa krus sa Kalbaryo tungod sa atong mga sala, kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Kita untay angay mamatay dito sa krus, kay kita'y malinapason sa sugo. Pero gitubos ni Kristo ang silot sa imo ug sa ako mga sala. Aron di na ta masilutan sa imperno, pero gikinahanglan nga mutuo ka kaniya. Mutuo ka kang Kristo ug sa iyang gibuhat sa pagpanubos sa silot sa imong mga sala. Muna atong mabasa sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhi nga walay katapusan. So kinahanglan mosalig ka, kay gwa sa kamosalig kaniya na di matubos ang silot sa imong sala, di ka mapasaylo ug dili ta mahimong matarong. So nagkinahanglag pagtuo, pagsalig ngadto kang Kristo og sa iyang gibuhat didto sa krus sa Kalbaryo, nga maoy nagtubos sa imong sala, sa silot sa imo og sa akong mga sala higala. Sa dihang mituo ka kang Kristo, sa iyang gibuhat dito sa krus nga mitubos sa imong sala, miila kang nakasala ka tungod kay naglapas ka man sa sugo. Ginoo, nakasala ko nimo kay nakalapas ko sa imong balaod. O niya, ning ila ta sala, ang pasalig sa Ginoo kung doon natay pagtuo o pagtugyan sa ato mga sala ngadto kaniya. Sa unang Juan 1:9, nag-ingon ang Biblia, kung isugid ninyo ngadto sa Dios ang inyong mga sala, tumanon sa Dios ang iyang saad. Pasayloon niya ang tanantang mga sala og magahinlo sa tanantang pagkadaotan. Sige, kinahanglan nga moila ta sa atong sala og mutuo ta kang Kristo mahigala, atong isugid ngadto kaniya. Og sa diha nga imong itug-an ngadto sa Dios ang imong mga sala, ang Biblia nagsulti, tumanon niya ang iyang saad, nga pasayloon niya ang atong tanang mga sala. Sa Isaias 1:18, bisan pagpula ang atong sala, papution sama sa nibi. Bisag lubos pa kining mapula, papution sama sa maputi nga balhibos kaniro. Muna'y kanindot kahigala. So muna siya ang point diha sa buong tugon nga namatarong kitang makasasala nga malinapason sa sugo, pinaagi sa pagtuo kang Kristo sa iyang gibuhat didto sa krus sa Kalbaryo. Muna'y pagkamatarong sa pagtuo. Sa dihag na matarong na ta, pinaagis pagtuo kang Kristo. Nadawat nato ang pagkapinasaylo sa atong mga sala. Ang pangutana, magpadayon bata sa pagpakasa higala? Unsa gayud itong pagpakasala? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugos mo tugo na. Magpadayon ba kita pagpakasala? Tapos nato nadawat ang grasya gikas Ginoo, nga nahimo na kang matarong, napasaylo na ang iyong mga sala, kay mituo ka kaniya. Human ka pasaylo magpadayon ba ka pagpakasala o paglapas sa sugo? Dili ay. Pananglit og dito mo undang, nagtuo ta nga, gipasaylo na tong sala, matarong na ta, kay nagtuo ta niya. Unya, wa magtuman sila po kasugo, sama aning prinsipyo sa atong higala, nga sa bagong tugon ang gipuli pagkamatarong sa pagtuo, dili na tamutuman sa napo kasugo. Uy, delikado na. Ang di pagtuman sa sugo higala, maoy pagpadayon sa pagpakasala. Unsay giingon sa unang Juan 3:8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, yaw mo na, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdanan. Sa ato pa, ang yawa, mo'y original nga balinapason sa balaod sa Dios sukad pa sinugdanan, ug ang tao higala na nagpadayon pagpakasala, nagtuo siyang namataraw na siya, pinaagi siyang pagtuo,
pero wa siya magtuman sa sugo, nagpadayon sa paglapas sa sugo, ang giingon sa Biblia, siya ni Satanas. Kisa may naghandom natong maiyang Satanas. Apan kon atong ibutang sa atong hunahuna, kanunay bisag nakahibaw na ta, nga tuo ta, matarong na, o niya di ta magtumas na po kasugo, bisag kung saan pala ito kumuliwan, iagitan sa Satanas. Muna'y prinsipyo ni Satanas, tuo lang mo sa Ginoo. Tuo mo, gipasaylo yung sala, pero pagpadayon lang mo pagpakasa. Ayaw mo pagtuman sa sugo. Amo na, karon kaya ang pagtuman sa sugo higala, maunay, gisugo gis Ginoo. Nabatay mabasa diya sa Biblia? Na, daghan bersikulo ito mabasa. O niya, ang pagtuo higala, nagtudlo ba na sa pagsupak sa kasuguan? Ato daw basahon di? Sa Roma 3, versikulo 31. Ato nin tanawon ng duha ka bersyon sa Biblia. Gaingon din ang una, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, wala gayod, hinunoa, gipabarog nato ang kasuguan. Nag-ingon si San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. Muna ingon Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa pagtuo. Unsay tubag niya? Siya, wala gayod. O di, pwedeng bungkagon. Hinunoa, gipabarog nato ang kasuguan. Muna yung sakto higala. Ang tao nga namatarong pinaagis pagtuo, muundang siya pagsupak sa kasuguan. Iyang tumanon ang kasuguan. Di niya supakon. Di niya supakon. Samara na sa usa ka tawo nga nagpadagan siya siyang sakyanan. Naamay karitula nga ang marka dito nga 30 km per hour gid ang dagan anang dapita. Hingdagan man siya 60. Gidakop siya. Anya sa dihandakpan siya, kasi kasa lagi siya, na violation siya, isyuhan siya. Isa, sir, palihog yung taon, sir. Ay lang kong isyuhin, sir. Maluoy yung taon ka. Kanagdali ko, sir, padung ko nga to sa simbahan. So, natandog ang kasing-kasing sa enforcer. Gipasaylo siya sa yang sala. Okay? Padayon sa pagpanaw, gipasaylo kasi mo sala. Human siya pasaylo as yang sala, buot bang gipasabot nga tugutan siya sa pagdagan og 60 ka kilometers per hour niya nang dapita? Dili na. Kay maugya po yung buhaton na di na gyud siya mapasaylo pa. Sa samang pagkasulti, nakasala ta pinagis paglapas sa sugo sa Ginoo. O niya, sabihang gipasaylo ta ni Kristo. Nakapatay ba ta? Nakapangawat ba ta? O nakabuhatag bisan unsa nga daotan mga higala. O niya, gipasaylo ta ni Kristo. Human ta pasayloa, kung kawatan ko, okay ra ba? Gipasaylo na sa Ginoo. Mangawat gihapon ko. O niya, okay na ba na siya nga wa di na ta madaot og mangawat ta pag-usab? Dili ay di na pwede. Kay mangawat pa ta pag-usab na prison ta sa pangawat. Aw sobra pa unya ang silot nga ipahamtang kanato kay may record na kandaan sa una. Ang buhaton sa katao nga napasaylo ang iyang mga sala tungod sa pagsupak sa napulo kasugo, ang iyang buhaton aron dili siya mahimong iyasyawa kay panag-iyahon man sa yawa ang taong musupak sa napulo kasugo. Ang buhaton higala mutuman ta. Ano nita mahimong iyasyawa? Kaya klaro ang Biblia nagsulti. Ang nagpadayon pagpakasala, paglapas, sugo, iya ni Satanas. Muna iyan Satanas. Pero muundang ka, di ka magpadayon paglapas sa sugo. Iya po ka sa Diyos. So ang tao di ay nga namatarong pinagis pagtuo, kinahanglan siyang mutuman sa sugo. Muna iyang ipakita nga buhat, utang kabubot o niya sa Ginoo,
nga napasaylo di siya malipay gipasaylo sa Ginoo ang masala unya magpadayon gyapon papakasala nga delikado na manghigala. Magpadayon ta pagpakasala iya siyawa unya ang yawa sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10 itambog man sa kalayos imperno og ang mga tao nga iya siyawa maapil pagkatambog dito. Kisa to iya siyawa mga tao nga nagsupak sa balaod sa Ginoo. Busang atong buhaton aron mahimot ang tao nga iyas Ginoo mahilikay sa silot sa adlaw sa katapusan. Ang atong buhaton magmatinumanon ta mga higala. Doon na bawoy sugo sa Biblia nga magmatinumanon ta na kadtong gibasa ni Brother John kaganiha. Ang manluluwas na gyud mooy gipangutana sa usa ka religious leader sa The Living Bible na sa Lucas 18:20. Ang pangutana sa religious leader maayong magtutudlo. Ilamang gitahod si Kristong magtutudlo kay daghang mga tao nakabig pinaagi kang Kristo. Ingon ang usa ka tao nga religious leader maayong magtutudlo. Unsa may buhaton ako aron makasulod ko sa Ginoo sa langit. What shall I do to get to heaven, to enter heaven? Kung sa akong buhaton, ano makaadto ko sa langit? Kung sa may tubag ni Kristo, ningon mas Kristo, ay namugtuman sa sugo. Ingon siya din sa bersikulo 20, nahibaw ka na kung unsay gisulti sa napulo ka sugo. You know what the 10 commandments say. Hibaw ka na kung unsay gisulti sa napulo ka sugo. So, gisampulan niya, sama ba panuitan nga di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, o niya, ug uban pa nga mga sugo. Sa ito pa nagtundo si Kristo sa napulo kasugo nga tumanon sa tao. Sa dihang aduna natay pagtuo nga to kaniya, na pinasaylo atong sala, pinagis pagtuo kaniya, nagtudlo si Kristo sa pagkamatinumanon sa kasuguan. Wa siya nagtudlo sa pagkamasinupakon sa kasuguan. Ang nagtudlo sa pagsupak higala, ang mga ahintira na ni Satanas. Kay si Satanas pod magsusupak sa balaod sumas Biblia. Nagpakasala siya sukad pa sa sinugdan mga higala. Munang ang tao pod nga nagtuo o niya di na mutuman sa sugo, mahimo ng anak sa yawa. Niya atong mabasa bitaw sa nakasulat din ni mga higala sa ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa unang Juan 3:8 man to ang atong gibasa. So atong tan-awon continue nato sunahan kung unsay gipahayag sa balaan na kasulatan. Okay. Mo ni atong makita o mabasa sa bersikulo 9, ang 8 to gani ang 9. Ang tao nga nahimong anak sa Dios dili na magpadayon sa pagpakasala, sa papadili na magpadayon paglapa sa sugo kung nahimo na tang anak sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios ana-anak kaniya. Unsa may kinaiya sa Dios? Magsusupak, magtutuman. Og tungod kay ang Dios mao ang iyang amahan, dili na siya mahimong magpadayon sa pagpakasala. Kung nag-ilata sa atong Dios higala nga atong amahan, di na ta magpadayon pagsupak sa balaod sa Ginoo. Gayon ang Diyos, sa ingon ni ini, maila kung kinsa gayod ang anak sa Dios o kinsa ang anak ni Satanas. Maila higala, ang anak sa Dios, maundang pagpakasala, unsaon pagundang mutuman sa balaod. Apan ang anak sa yawa, nga mato pa mailhan ang anak sa Dios o ang anak sa yawa, magpadayon sa pagpakasala. Okay lang yawa, tuo lang mo. Ay lamog tuman. Kay uban na bagihapon ta sa imperno, muna pagturunan niya. Pero ang Dios bahigala, alang sa atong kasuran, nahigugma siya ni mo nako. Di siya buot nga malaglag ta. Di pa akong basahon pinadiyag 14:12 busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang mga sugo. Oy, nagunsa ning katawhan sa Dios? Ang katawhan sa Dios
nagtuman sa iyang sugo. O yung musabay, opposite ani. Ang katawhan sa yawa, nagsupak sa sugo sa Dios. Ako itong tinibasa ha. Busa ang katawhan sa Dios, nagtuman sa iyang mga sugo, og nagtuo kang Hesus, kinahanglan nga magmay ng tuson kamo. Tiyaw mo na, kaklaro ang pagkasulti. Ang katawhan sa Dios, nagtuman sa mga sugo sa Dios, og nagtuo kang Hesus. Sa ato pa, ang eksakto di ay nga prinsipyos kaluwasan higala, pagtuo og pagtuman sa balaod sa Ginoo. Kay ang balaod munay gustos Ginoo nga ang pagtuman sa balaod mao'y makitang bunga sa imong pagtuo mga higala. Kung di na makita ng bungaha sa imong pagtuo, ang bunga nakita pagsupak na higala, patay ng pagtuoha. Buhi lang pagtuo kung sa diha nga ang makita nga bunga kanang mga bunga sa pagkamatinamanon, dili ang pagkamasinapakon. Kay Santiago nagsulti sa Santiago 2:17, patay ang pagtuo kon kini mahimulag ang iyang binuhatan. So patay og mabuwag, buwag manas binuhatan. Kanang binuhatan nga nagsupak sa balaod sa Ginoo, buwag na siyang pagtuo. Patay na matud pang Santiago. Ang buhi nga pagtuo, kanang pagtuo ng imong buhat, wa ning buwag sa Dios nga imong gituhuan. Kay ang Dios imong gituhuan, nagtudlo man sa pagkamatinumanon, nga ikaw nagtuo o niya nagsupak. Ang pagtulunan na imong gituman, pagtulunan si Yawa, nagtuo takdog Dios, pero ang imong gituman, pagtulunan si Yawa, dili ayos Ginoo. Amo ni delikado kayo. Atubangan sa Dios, sa kadaghan tao sa kalibutan mahigala, duha ra gyud kabahin ang tao. Matarong ug daotan. Unya ang dangatan sa katapusan, langit ra gyud sad ug impierno. Alang sa matinumanon si Kristo nagsulti sa Mateo 7:21. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili ang nagtuman. Ang manuluwas ni nagsulti ana. Di tanan nga nagtawag, nagampo o Ginoo, nagtuo Ginoo makatos langit. Ang pagtuon sa langit higala, ang kadtong taong matinumanon. So mamanay gisulti sa atong manuluwas, kung atong namatikdan nga wa ta nagtuman sa balaod, tungod kay misalig tas gipasalig sa atong magtutudlo sa simbahan, nga tuo na lang ta, way tuman-tuman sa napulo kasugo. Oy, biyaan ta na higala. Sagupon na to ang kamatuuran. Kay si San Pablo nagtugon gani sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kaninyo nga bantayan mo ang sugo nga magawas buling og sa mga pagsaway hangtod sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ipatuman ang sugo hangtod kanusa, hangtod mobalik si Kristo. Nga last nga verse sa kumbasahon niya sa pinadiyag, Revelation chapter 22 verse 14. Muna ito mabasa sa King James Version sa English. Blessed are they that do His commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city. Bulahan sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios, kay sila adunay katungod sa pagkaon sa kahoy kinabuhi og pagsulod agi sa syudad. Kasi bulahan ang pasudlon sa balang syudad, bulahan ang nagtuman sa mga sugo. Says, blessed are those who keep the commandments of God. Muna nga kanang bulahan nga nagtuman, ato nang himon higala, magmatinumanon ta aron ta mahimong bulahan, o niya sigurado ang pag-iyon ni Kristo nga ang matinumanon mao'y pasudlon sa gidan sa langit. Okay, ato nakita din si Lynn of Keria, ni Arsad si Sister Mian Fuentes, mayong buntag, Brother Libby, Brother John, og sa tanang naminaw, God bless us all. May buntag ni mo diha, ma'am, sa Norway. Kumusta naman imong buhay diha, ma'am? Hope nga okay ka lang. Okay, wa naman tayo higala. Sa di pahing pitapusan atong talaman niya ang atong tension. Pangayon si Brother John, alang sa opening prayer, our closing prayer.
Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa igdulong ug sinaminaw. Panalangin ni sila, dadas kahayag sa kamatuoran. Gipagayo na mo kini lang kang Kristo nga among matod nga Diyos ug manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa palamanon sa kini ang maayong balita o kaniyang tanan, ang mga pinalangga o masuking tigpaminaw, kini inyong mahigala, Brother John Hito, kinusab si Brother Libby Claves, maingon, daghang salamat o mayong buntag kanatong tanan.